Ning init tagdi ato panahon karon guys no. Nami karon diri sa baybay kay nagpaabot mi sa mga nanagat. So init na gid po siya kayo kani bitong gikan ta ulanon din. Initon bitaw tasos pero tigyog inita. Tagingting kay init. Nya mong bata oh. Nagpaabot day mi ning baybay. Nay mo dunggo. So init na gid siya kayo. Oh. Sila? Wala pa mother o perting inita na. So daghan kay nagpaabot guys. Nana mong gipaabot guys. Na baka ni kuha. Nana indunggo na gyud. Na baka enta ni kaluoy. Agitawan og kuno. Habwa na sila og habwa. Tara guys, isa ka pom. Mga 50 tahon siguro ni or 40 kapin ana. Oh, nana mo komprador oh. Dali ara oy mo mag-magic. Tabang ana mo. Hi guys. Tabang. Guys. Imong pandoy. Isang kilo? Kilopin. Isa rin. Isa sa kilo, isa sa. Pets on. Kaya bisa kabuka gani. Kinesa. Eh, gahapon. Maligya. Oh, naman. Amo din po. Malis pa to sila. Nata sila yung Martin. Sa 120 ang comprada sa ato ang isda nga tamarong. Tuong og gis. Tuong og gis ni siya. Guys! Daghan ni kagisa mama. Ha? Ang ihapnig na akong kwarta. Gaw, mo kumpara ka buwan gaw. Gaw, mo kumpara ka gulo gaw. Sa imbes gaw. Pero, kamay nang gulo ano. Basta na imbes, kumpraon! Pat. Libor niyo. Na, upat. Pati, tarsan. Ano ko yun unon guys. Magbahin ko no sila sa ilang katigayunan. Ano nyo bahina oh? Dili mo na bahin. Mayra. Oh. Igora. Daghang kayang isda guys. Apa dyan siya duha ka bukdag ko. Ha, wa yun na sayo. Wala yun na ko akong pag-anhe, paglugsong sa baybay. Ang taga-bukid na lugsong sa baybay. Oh, daghan kaluyan sa Ginoo. Lami gid ni guys nang naatay yung mga anak nga mananagat guys. Kay makaboylo. Alam karon papud siya naka kuan. Naka isda. Taga, di man yan eh. Lalipay. Hi guys, may gining naatay anak guys nga mananagat guys kay guys, tanaw guys.